Nindot kaayo ang mga pahimangno ni Propeta Sirach dinhi sa atong unang pagbasa. Mao ni ang kinaiya sa tawo nga tinuod gyud nga Diosnon og tinuod nga malinawon. Matod pa niya diri, ako lang ning usbon ha. "Anak, kung mag-alagad ikaw sa Ginoo, pag-andam sa mga higayon nga pagasulayan ka." So kung duna diay tay pangandoy nga moalagad sa Ginoo, naa gyoy pagsulay. Lingyay mong tupad ing na gisulayan na ka. Ana, nakasuway na. Mao na karon gubot bitagay ning ato mga politicians kay diya pa gani ilang gipangkiha na ang mga or gipatawag ang mga vloggers, gipang kuana sa dito sa atong kongreso kay daghan kuno kaayo ang mga fake news, mga bugal-bugal, mga below the belt ba nga mga comments. Mao gyud nay mahitabo kung naa ta sa gitawag og social figure or mga lagad ta ba o katilingban. O gusto ka nga way musulay nimo, way mo pasakit nimo, aw dito na lang ka sa inyong suok. Ako bitaw dinhi ni asa ko sa atong simbahan, perting daghanang musaway, nasay muday, nay mo bugal-bugal, mo pasakit. Nakaron unsa may itong buhaton kung naa na ang pagsulay? Matod pa niya diri, pagbuhat sa kinasingkasing og sa tinuod, pagbaton sa kabugnaw kung moabot ang mga kasamok. Kanang relax lang. Pagpabilin diha sa Ginoo, ayaw gayod pagbiya kaniya og magmahamugaway ka sa katapusan sa imong mga adlaw. Ato gining ibutang nga mura bag sentro ang Ginoo gyud ba? Kay kana man kung katilingban, kung atong alagaran, ang atong gialagaran mao ang Ginoo. Ang community mao na siya ang presensya sa Ginoo. Gisulti na sad ni Kristo sa uban niyang mga ebanghelyo, niingon siya, "Kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako diha sa ilang taliwala." Unsa maning duha o tulo? More than one. Sa ato ba kay more than one, tawgon na siya community. Nya kung ang mga ato mga gobyerno, mga political leaders gusto mo alagad sa katilingban, ang ila ding gialagaran mao mismo ang Ginoo. Nya kung sila nga nangalagad dili Diosnon, kita nga nialagad dinhi sa katilingban, ang atong hunahuna dili katilingbanon, mag-away kita. Kay isig man ta og insister sa atong gusto. Away gyud. Pero hunahunaon nato ang katilingban kanunay. Mao na ako sige jud kog pahinomdom nyo dinhi, labi na ni ro nag-angat og eleksyon, nga ang atong butaran kanang mga leaders, mga senador, mga congressman, unsa pa ni gobernador, mayor, mga konsehal sa lungsod o sa syudad. Atong tan-awon kinsa nila ang nag-preserve sa panaghiusas katilingban og kinsa sa nila ang mga nagguba niining gitawag nato kahiusa. Nya kinsa may makaguba? Kanang magsigi og away, magsigi og sinawayay. Unya mo insister gyud nga sila gyud mo ilabaw. Tanawa bisan ang mga apostoles ni Kristo diri sa atong ebanghelyo. Nagkuyog na silang Kristo. Nya gipangutana silang Kristo, "Unsa may inyong gilalisan?" Nga hilom sila. Ang tinuod ay nilang gilalisan, naglalis sila kinsa gyoy labing labaw nila or mas suod sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon, ang Ginoo naas katilingban. Daghan rong naglalis, daghang nag-away nga ato mga politicians o mga leaders, di lang dinhi sa atong nasod, hangtod na. kalibutan nga mga katilingban dinhi sad sa simbahan. Ngano man nag-ilog kinsa gyoy labing labaw nila diha sa katilingban, kinsay mas suod nila sa katilingban. Ang mga apostoles, kinsay mas suod nila sa Ginoo, kinsa bay gitawag natog duol sa luwag. Ikaw na be, lingiay mong tupad ingna duol kas luwag sa atong lungsod, duol kas luwag sa atong nasod. Daghan kay diay dinhi sa simbahan, daghan sa kay mo paduol sa pare. Oh, ana nya, kung ang pare gani dili kayo sikat, adto mo paduol sa mga sikat-sikat nga pare. Nya kung na kay na proud na kay sila ana. Gani usahay dinhi sa simbahan, ang suod sa pare kana mangyong mga kaning naa sa opisina, kanang sekretary ana, hasta ng driver suod mo na sa pare. Usahay sad ang mga batasan labaw pas pare, no? Mga isog kayo, kusog kayo mo istorya ba, labi na ang ilang istorya kato mga ordinaryo. Pero dinhi no sa ato, mga buutan man ni sila. Oh, buutan ba? Ana, suwayin ninyo ana sa atong opisina. Kamo pa kayo sa atong opisina, pagpa-disguise ragod mo diag anha nya, kulit-kulita kuno ninyo sila, kana bang suway ba, kanang supak-supak ka nya, kanang insultuha nya. Human report di mo nako ikuan ha, i-record ninyo, i-record ba ana unsa ilang tubag nya, i-report nga rin ako kay gaduda ko aning atong naa sa opisina, basig duna ni kabuang sila nya. Testingi lang kaning ako mga driver kana diha na nag-atiman diha na atong grounds, kulit-kulita kuno ninyo og taas bag pailob, kay matud pa diri ni Propeta Sirak, paubos lang, paubos. Unyag nana gani ang kagubot pag mabugnawon ano. So ay kuno aircon man ginato opisina, tanawa kuno nang batasan sa ato mga sekretaris diha og bugnaw ba. Nyag bugnaw gani, ako na silang ingnon, pwede na mo mga matay. Kay bugnaw man, pero kusog kay mo singhag, ngisog dayon, ato na silang seminaron. Kanindot unta kung ang ato mga leaders magningkamot ba sa pagpuyo niini. O kinsa may makapuyo niini? Matod pa ni Kristo, kinahanglan mahisama mo sa gamayng bata. Ako ginadinhing gisigig emphasize nga kanang bata og maghisgot tag humility, kana gyung bata mo'y example kay mo ginay gigamit ni Kristo. Hinuon si Kristo perfect man gito siya, kamao gid siya unsay gamiton. Wa siya mogamit og dakong tao, ang bata. Ngano man kana manggong bata niagi ta diha tanan. Kinsa man ninyo wa mo agi pagkabata bita sa kamot? Kana bang ni diretso mog tugpa diri sa kalibutan niya, ngayo dai mog sweldo. Wa oy, pulos gid ta niagi anang pagkabata. Nya unsa may kinaiyas bata nga niagian sad nato, pasabot naa na nato nga maong kinaiya. Kana gyong unconditional acceptance. Unsa may timaan nga ang bata akong gitan-aw nga naa siya unconditional acceptance? Kana bitang bata nga ipasa nimo kana mga 1 year old or kana mga bag-o pang anak, ipasa na nimo tawo nga wa siya maanad sa baho or wa siya maanad sa naong, unsa may mahitabo sa bata? Mulugnot, muhilak. Pero biyahe lang. Biyahe lang ba? Kadto na gyud mo iyang kuyog. Dili na dangatan og 2 ka oras. Moparayig na sana siya dito, labi naghapo-hapon, anya isayaw-sayaw. Awa na, okay na po na siya. Pasabot, naka-accept na siya. Nakadawat na siya. Kana sana magduwa sila, magduwa. Nya mag-away sila. Pasagdi lang. Sagdi, manugo ng ilang ilong diha, ilang mga dunggan, bitas na ganang linarotay. Pasagdi lang. Tanawa, dili pa na maoga ilang luha, di pa na maoga ilang kanang dugo diyang nangasamad. Magduwa na sana sila. Pasabot, nakadawat ra sila sa nahitabo. Total unconditional acceptance. Gilingay mong tupad ina. Makadawat ra kas kabit sa imong bana. Na, kung naay kabit ba, makadawat ra ka? Maka-accept ra ka? Or sa imong asawa, kamong mga bana? Ang ato sa kang mga politicians, makadawat ra ka sad sila kung mga pildi sila sa eleksyon? Makadawat ra sad ka sila kung sila daog-daogon, butang-butangan og istorya, sama aning pipila karon nga nahitabo? Hopefully, mahimo na nila. Unsa may prinsipyo sa atong salmo, sa atong tubag, ningon, "Itugyan ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo ug tabangan kamo niya." Kitang tanan, pulos gyud ta way mabuhat nga maayo kun way Ginoo. Ang ato sang kinabuhi dili ni ma-secured pinaagi og tawhanong gahom. Pero itugyan ang tanan ngadto sa Ginoo ang atong kinabuhi ug tabangan ta niya. Mao bitaw na kana mga sultis Ginoo nga moingon siya, "Ang nagpaubos ipataas, ang nagpataas ipaubos." So ato ning mensahe sa mga nanagan karon sa politika. Ayaw gyud mo pagpataas kay ipaubos gyud mo sa Ginoo. Kamong gasigig nangayo og taas nga posisyon, dagko nga kwarta, moabot yung panahon ibagsak gyud mo sa ubos. Nya kamo sang naa sa ubos nga gidaog-daog karon, way kwarta, dili patagaag budget, ana, ay lang kabalaka, padayon lang, ipataas ra mo sa Ginoo. Ingon ana mo trabaho ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na wa tay reason to be kaning sad or to be discouraged. Kung naa tay Ginoo, always ta nga inspired, always relax, always happy.